mga pamaagi sa paghimo og Ceylon Tea. Sugdan ang pag-ani sa mga dahon sa Ceylon Tea sa wala pay adlaw, sugod alas 4 pasado hangtod alas 5 sa buntag. Importante nga duha o tulo lang ka mga lingod nga dahon sa tanom ang kuhaon ug ibutang kini sa nigo o basket. Pag-uman og ani sa mga udlot sa Ceylon Tea, bahina kini o ilahi-ilahi base sa pagagamitan kun para green tea, black tea o white tea ba. Limpyuhan kini og siguruhon nga walay mga nasagol nga laya nga dahon o mga lawa-lawa. Ibutang sa drying rack ang mga Ceylon Tea og paugahon kini hangtod maabot sa 30% na lang ang moisture content. Parihasa ang pagpauga sa mga dahon. Inihuman, ibutang kini sa limpyo nga sudlanan ug hipusan sa umog nga dapit. Mamahimo ng lukuton ang mga napauga nga dahon sa tea. Ang paglukot usa ka pamaagi para mahinay-hinay ug buak ang mga cell structure aron mapagawas ang enzymes nga mopasiugda sa proseso sa oxidation. Tanugan ang mga nilukot nga dahon sa tea sa limpyo nga sudlanan ug ibutang kini sa climate controlled room aron kini mamahimong dark ang kolor. Kini nga pamaagi mao ang mo-breakdown sa mga chlorophyll sa dahon ug magpagawas og mga tannins. Ang proseso sa pagpauga sa mga dahon sa Ceylon Tea mopaubos sa moisture content niini sa 2 o 3 ka porsyento. Sanlagon ang mga dahon gamit ang karahay o kawali sa hinay nga kalayo hangtod mahimong itom ang mga kolor niini aron ma-enhance ang lasa. Mamahimo usab mo gamit og oven ibutang sa 110 degrees nga kainit sulod sa 25 minutos. Andam na ang atong Ceylon Tea. Pwede na kining itimpla o imnon. Ibutang ang Ceylon Tea sa tea maker ug dungagi kini og init ng tubig. Ang gidaghanon sa tubig depende sa gidaghanon sa tawo nga manginom. Ihulong usa kini sulod sa 3 hangtod 5 ka minuto. Depende sa kaisugon sa tea nga imong gusto. Pwede magbutang og asukar o honey. I-enjoy ang pag-inom sa black tea alang sa maayong panglawas.